Guys, may gabi eh. So natod na dahil sa Shoppe ang atong order ng kuan kanang mic para sa city ba kanang sa para vlog nga karon kay mag open na ta ni atong ang order ng mic para sa city para vlog ni siya. Tagpuan din siya 143 pesos. Dana ang kanang shipping. Ay bayad ang kanang para shipping. Oh my gosh, Tara guys, microphone para sa kuan para vlog. Siya adjust pagka mga vlog and nag-testing ata sa atong kuan ka na microphone na atong gipalit which is gikan sa Shoppe na napalit na nato 143 na kanang gi-testingan kung mo ba siya di or kanang legit ba ni siya nga kuan nga microphone para sa vlog kaya wata kinabaw mo siya resultaan eh sa a few moments later. Wow! Wala. Hello. Watching this video, don't forget to share, like, and subscribe to my YouTube channel, Frankie's Vlog. Tara! Ah! Hello. Welcome to my vlog. Hello, my kid. Don't forget to share, like, and subscribe to my YouTube channel, Frankie's Vlog. Hello guys, welcome to my vlog. Hello guys, welcome to my vlog. If you're watching this video, don't forget to share, like, and subscribe to my YouTube channel. Hello guys. Hello. Karon sa gawas. Eventually. Salamat. Legit siya. Thank you, Shop. Karon na natay para microphone para vlog. Narajad tang. Ay, nako. Guys, mo dito guys. Sus magamit jud siya. Karon wala ta magamit og microphone niya, pero naman ta. Nya ato ni gamiton sa kanang magawas sa jud ta. Kay naraman ta diri sa sud. Kana jung naisaba kanang naikuan kanang mga truck ba atong testingan og kanang gamiton ni nato. Yes, ano din. Thank you. Ito na ning ipuso na. Ato na siyang ipuso sa atong ibalik siyang sudanan. Tara. Tara lang. Protection ba package. Ano man siya plastic. Tara. Iso na to. Success na.
watching this video. Don't forget to share, like, and subscribe to my YouTube channel, Frankie's Vlog.